pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani-ana usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Disyembre 12, 2025, Viernes, Feast of Our Lady of Guadalupe. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas Kapitulo 1, versikulo 39 ngadto sa 47, nagsugid bahin sa pagduaw ni Maria kang Elizabeth nga nagkanayon. Unya nangandam si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Hudiya. Medto siya sa balay ni Zacarias ug nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sa sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog. Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Pamalandong, kini ang panagtagbo sa duha ka bantugang babay diha sa pagtuo. Kini usab ang panagtagbo sa duha ka bata, si Jesus ug Juan Bautista nga gidala diha sa sabakan sa duha ka babay. Ang Ginoo nagpaduol kanila pinaagi ni Maria. Kini usa ka pagbisita nga nagpagawa sa labing maayo diha sa duha ka babay. Ang panaw sa gugma ni Maria nakahatag og grasya kang Elizabeth, ug si Maria in turn nakadawat usab og grasya gikan kang Elizabeth. Tungod sa pagbisita ni Maria, napuno si Elizabeth sa Espiritu Santo nga ang bata sa iyang tiyan milukso sa kalipay. Dinhi si Maria mismo naghimo sa dakong pag-ampo nga atong nailhan ang Magnificat. Ang reaksyon sa bata ni Elizabeth diha sa iyang sabakan, nakapahimo kang Elizabeth sa pag-ila kang Maria, isip ang inahan sa atong Ginoo. Pinaagi sa iyang gisabak nga bata, nasabtan ni Elizabeth nga ang pagbisita ni Maria mauusab ang pagbisita sa Ginoo. Ang duha ka babae bukas kaayo sa Ginoo nga ang matag usa kanila nagdala sa Ginoo ngadto sa usag-usa. Kini sila mao ang atong panig-ingnan sa labing maayo nga pakigtagbo sa tawo, ilabi na niining panahon sa Pasko. Ang Ginoo miabot kanatong tanan pinaagi ni Maria. Si Maria in turn nagpakita sa panig-ingnan sa atong kaugalingong tawag sa pagdala sa Ginoo ngadto sa usag-usa. Gihatagan usab kita og hulagway ni Juan Bautista isip usa ka tawo nga sensitibo kaayo sa presensya ni Jesus bisan pa nga silang duha anaa pa sa sabakan sa ilang mga inahan. Si Juan Bautista adunay katudlo kanato mahitungod sa pagkasensitibo sa presensya sa Ginoo. Kay usahay mapakyas kita sa pag-ila sa presensya sa Ginoo bisan pa og duol siya kanato. Mahimo kitang observe, masubsob kaayo sa atong kaugalingong kasinatian nga dili na nato makita, dili na nato mabati ang Ginoo, dili na nato mamatikdan ang iyang presensya. Kung kita mahimong sensitibo sa presensya sa Ginoo, nganhi kanato, makatabang kita sa uban sa pagmatikod sa unsay atong namatikdan. Ang panaw ug ang pagbisita dako kayong bahin sa atong kaugalingon sa pagsaulog sa Pasko. Lagmit nga kitang tanan maningkamot sa pagbisita sa mga sakop sa pamilya ug mga tawo sa umaabot nga adlaw sa Pasko.
og pipila ka membro sa imong pamilya tingali nangabot na aron mo bisita kanimo alang sa Pasko human pagbiyahe ug layo. Ang uban basin mularga sa sunod nga mga adlaw ug ang ilang pagbisita mainiton kaayong gipaabot. Ang atong mga airport, atong mga pantalan ug atong istasyon sa mga bus magkapuliki kayo nga mga dapit sa sunod nga mga adlaw. Abi-abihon na to ang atong mga bisita pinaagi sa pag-ila sa mga paagi nga ang Ginoo naglihok sa ilang kinabuhi. Maningkamo ta sa kinasing-kasing nga pag-abi-abi niadtong mobisita kanato o sa pagpabati kanila nga anaa sila sa ilang kaugalingong panimalay. Kitang tanan gitawag sa pagdala sa Ginoo niadtong atong bisitahon ug sa pag-ila sa Ginoo diha niadtong mobisita kanato. Ang pagbisita ni Maria kang Elizabeth mao'y naghatag og sumbanan sa tanan natong mga pagbisita. Nining panahon sa Pasko, atong gisaulog ang labing mahinungdanon nga pagbisita sa tanan. Ang pagbisita sa Dios kanato pinaagi sa bata ni Maria. Gitawag kita sa paghimo niya ng dakong pagduaw sa Dios kanato diha kang Hesus nga tinuod og konkreto diha sa atong pagbisita sa usag-usa niining panahon sa Pasko. Ang Advento ug Pasko usa ka panahon diin kita magtinabangay aron mahimong mas alerto ug mahibaluta sa presensya sa Ginoo dinhi kanato ug ilabi na diha sa usag-usa kanato. Manghatag man ta og mga gasa sa usag-usa karong Pasko, maningkamot man ta sa pagbisita niadtong tingali nag-inusara niining panahon sa tuig. Apan ang tinuod nga gasa nga atong ikahatag mao ang gasa sa Ginoo, ang gasa sa iyang mahigugmaong presensya. Og sa katapusan, igsuon, hinaot nga ang kainit sa panagtagbo, panaghimamatay sa usag-usa, ilabi na nining panahon sa Pasko, atong masinati. Dinhi na lamang ako kutob, ako si Mario Matugas Mijares, sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos.